Mapugngan ang problema sa baha, pinaagi sa pagtanom og mga kawayan. Lakip kini sa mga gitudlo sa 27th Bamboo Training and Seminar sa Antipolo Rizal niadtong Sabado. Ani ang report. Lingkuranan, lampshade ug bahay kubo. Lakip kini sa mga mabuhat gikan sa kawayan. Pamilyar kaayo sa mga Pinoy ang bayog o kawayang adunay tunok kay pirmi kining makitaan. Apan adunay 50 ka mga nagkanainlaing matang sa bamboo ang imo makitaan sa Carolina Bamboo Garden sama na lang sa black bamboo ug iron bamboo. Sa 27th Bamboo Training ug Seminar sa Carolina Bamboo Garden, nagtapok ang mga negosyante, bamboo grower ug estudyante aron makakat-on sa bamboo industry. Kailangan mapalaganap yung mga paraan din para mabawasan yung epekto ng climate change. Pagka fruit bearing, ang hirap ng i-market tapos mabilis pa siyang, kumbaga seasonal lang siya. So yung bamboo, kumbaga pagka naitanim mo na, after 5 years, mag-harvest ka na. If they already have their any bamboo products, we can level it up. No, we have the Design Center of the Philippines and we also have our designers to work on it. Sa Antipolo, gipaligon pa ang bamboo industry development. Dako usab ang maikatabang sa pagtanom og mga kawayan aron malikayan ang baha. Ang bamboo natin, una, can help in the flood control para mapigilan yung landslides. Kailangan talaga magkaroon tayo ng program na maraming maitanim na bamboo para lahat ng pangangailangan. Hindi lamang construction, hindi lamang food, pero more importantly is save lives. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.